Sa laing bahin atol sa Fiesta Senior na ugkat na sab kagahapon sa kadlawon ang nahabiling missing sa insidente sa Binalayo landfill nga 36 gyud ang nakalas sa maong insidente og 18 ang naluwas og nada sa tambalanan. Straight to the point. So alang na ito mahigalang mga nakalas nga 36 kabuok atong iampo ang ilang mga kalag sa kapahulayang dayon o kadto mga pamilya in town nga nahabilin nga mahatagan sila mga higala og igong kusog sa pagdawat mahigala ining tanan nga pagsulay silang kinabuhi o ginaot unta mahigala nga ang kumpanya mutubag sa tanan mga higala nga mga tulubago nila kay doon na sila liability. So muna nga kami just HPRM Cebu panahon itong linog naghimo ta mga higala og kini ni ang relief campaign panahon sa mahigala sa Bagyong Tino naghimo tag relief campaign pero karon wa ta kahimo kay total ang dunay liability aniday ang tag-iyaman sa landfill nga perting datua bilyonaryo kana si Enrique Rason. So say matabang natos DYHP FM atong presyoron si Rason nga iyang mahatagan sa tanang benepisyo kini mga higalang iyang mga empleyado. Straight to the point. Kay unyag atong mo na atong matabang sa mga tagtungod mga sukitig paminaw nga nidangop distong sibianan ato mga higalang i-facilitate nga dili isla disudisuron sa ilang mga claims ngadto ining Enrique Rason nga mo'y tag-iya mahigala ining Binalayo landfill. Straight to the point. Kung manubag sa gyud ang angay manubag ang mga officials mahigala hasta ni taga DNR ngano nga man mo pud mo so si ana naunsa ba ng kalakiha nga dugay naman ang gipaabot ninyo nga doon na problema kanang maong bukid sa basura. Paghuman sa bagyo, paghuman sa linog, doon na problema kana. Gipaabot na sa DNR nga nagka-problema na pero wa gyud mulihok mga sukit paminaw. Straight to the point.